Hello mga kagaguhan, welcome to my vlog. Yes, for today's vlog mga kagaguhan ay ang mga unboxing ni. It is 20 pieces. What? Pieces na ni mga kagaguhan. Gibandol na ni siya. Gibandol oh. Tingnan nyo, 20 pesos. Children's wear. So, start na ta. Wow! Unboxing mystery box. Hala! Wow! Igo ni Chloe. Oh, short. Hala, ako mas siguro yun. Yung Chloe. Oh, di ba? Wait eh. Hala! Panty. Panty ni Brep. Panty. Igo ni mo? Chloe. Hala! Cute kayo oh. Wow! 20 pieces niya. Pila na di anak? Duha, tulo. Ibo tanda rin. Oh, di ba? Kada kayo, 20 pesos. Pila na? Tulo, upat. Tulo, daghan na. 5. Uy, na-brief. Onom. Oh, na-panty oh. Sakto na ni tanan oh. Ito. 8. Wow, it's 20 pesos guys. It's affordable, di ba? Wow. Ganahan kay ko ani kung atong unang unboxing namo. Next. Masad ko. Surprise! Wow! So, mura man din inak. Wow, short. 1. Hala. Wow, short na food. Kang Chloe. Ang sama ni. Ribbon sa buhok. Ay, pwede rin sa buhok. Sa buhok yun na. Agay! Diba? Isa. Tara na. Kumasan hair ba ni mo? Agay! Ay, kabalo ko. Oh, nagamit gihapon di ay ni. Guys, naanasad ni guys. Kanina sad siya guys. Guys, kanina sad siya guys. O, di ba? Guys, yan. Wow! Oh, igo ni mo? Ah, di mo ni maigo ni Chloe sa mga silingan, guys. Ante. Wow, panty. Anto. Panty na naman. Wow, yehey! Daghan kaya mong na. Di, sila yung price niya, oh. 30 yun sa original niya nga price. O man siya nahalin, 20 na lang yung tanan. So, 40 tanan. Kanira ang dili maigo ni Chloe. Yes! Lang, nagamit, oh. Wow, gamit gapon. Yes, this is the video for today. Bye!